everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo Sagko. Desperada ka na gyud ay kayo, Lily. Kay hangtod ka na kamatayon ipanghadlok naman nimo nako. Igo talaga gipasidanan. Nga posibleng mo ni mahitabo nimo kung magpakasal ka ni Anel. Nga naman, imo na ko patyon ha. Mo na akong gibati karon. Nag-ungaw ka sa kamatayon. Mao nga pag-uli na lang sa isla. Kalimti si Anel. Dili ko na may mobiyaan si Anel, Lily. Humana mo seminar alang sa mong kasal. No! Mao na'y tinuod. Humana ang among seminar og maghimo nami sa mo prenup. Dalia, ako ang magpakasal kang Anel. Uwahi ka na, Lily. Busa surrender na lang. Balik kang jikar kay siya'y amahan na imong gisabak. No! Si Anel ang gusto ko mahimong amahon sa akong anak. Si Anel! Ngano magdamgo ka pa magyud? Sa ako ning gimo nimo. Uwahi ka na. Magpakasal namin si Arnel. Magpakasal si Arnel nako. Isip, Dalia. Putla ka ng maong plano. Pauli sa isla! Pauli! Sorry, Lily. Pero inihi kayo na. Dili ko na ihatag nimo imong gusto. Good. Mayo kay nakahimo ka ng binyan sa pagsupak sa iyong kaluha. Pero gibaharan ko niya. Usa? Usa iyang gisulti? Usa iyang gibahan nimo? May daotang mahitabo ko nun ako. Kundi padayon ko nga itong kasal. Huh. Nagkabuang na gyud ng kaluha nimo. Kalimti na siya. Focus sa atong kasal. Di na kayo masunod sa kong gusto si Dalia. Nausab na gyud siya. Ug mao kinidako niyang sayo. Oh, Sevon? Hello? Hello, Lily. Unsa naman? May huna-huna na ba ka kung unsaon nga mawa sa atong kinabuhi si Dalia? Si Jigger. Siya ang magatabang nato aron mawa si Dalia sa atong kinabuhi. Oh, mao ba? Unsaon man sa nato paggamit si Jigger? Sortihan siya nga ngadlo ko si Dalia. Hulgaon nga patyon ko kung dili niya biya si Anel. Sigurado ka? Dili ka magkonsensya ka kung dunay mahitabo sa imong kaluha? Tingali bayag mo kalit ka laga usab? Oh, nanghupaw man lagi ka. Basig mabala ka kagkalit sa imong kaluha ha? Og imo ming ibutang sa kadaot? Dili ka na mahitabo. Gisupag na ko niya sa akong mga plano. Busa dili na siya magkamahay nako. Total, ako naman siya gipasidanan. Gipasidanan sa unsa? Nga may daotang mahitabo niya. Kung dili niya biyaan si Anel. Unsa? Nganong imo man siya gipasidanan? Ako na siya gihulga. Bugo ka! Unsa? Bugo ka! Nganong imo man sige pasidaan nga may daotang mahitabo niya kung dili siya mobiya ni Arnel. Ako na siya gihadlok. Mas utukan kay nimo ang imong kaluha, Lily. Busa dili to nimo angay buhaton. Mahimo bang dili ko nimo insulton? Ayaw nagpanawag ni Arnel. Ako na lang ang bahala niya. Unsa? Ako na ang makigsulti ni Jigger. Oh. Ayaw gyud papabuang-buang nako, Lily, ha. Tungod kay gikuptan ko na sa liog ang imong banabana. Kung mo balitok ka rin ka sa atong kasabutan, ikaw ang ipakuha ko ni Jigger. Bugo, bayhana. Kinahanglang matawgan ko si Tita Corazon. Magpatabang ko niya. Nagduda ko nga doon na sila'y laing property nga mao'y gitaguan ni Arnel kang Dalia. Kanindot ko din Pita. Kung tinuod palang unta nga mo relasyon o kasal ni Arnel. Kung wa palang unta ni kasabutan. Malipayo na gitingali ko din Kalain kit sa mong kinabuhi ni Lily, oy. Kaluhami, pero karon nahimo ming kaaway. Ngano lahi man siya sa ubang mga igsoon. Kaluha para bagid mi, pero wa siya pagbati alang nako. Hindot ka din unsa? Oh. Magsamok-samok ko sa imong kamalinaw na. Kailangan ba ni mo ginoon? Pwede may bawan?
Di man tingali angay nga ang tanan na lang yun ako naon-naon. Ako itugan ni mo. Umaabot na ko ni mong bana. Angay lang nga imo ning i-share nako. Bisan unsay naasin mo na karon. Nakunaon na lang ko sa kong kinabuhi. Bye? Oh, Tita Corazon. Doon na ka bay o dapit nga nahibawaan nga posibleng gipunduhan ni Arnel og ni adtong Lily, Tita? Bye. Ako, aduna. Unsa? Hain man dapita, Tita. May mga properties man may nga napamalit na mo sa una. Ang aubantot sa Mindanao, pero doon ay gipalit nga bay og yuta si Arnel din sa Cebu. Tinuod ka, Tita? Hain man yung dapita. Kuan, ako tanahon sa iyong opisina din sa bay. Sige, Tita. Tabangan ti ka. Tiyo, tabangin akong plano kung asang dagatan ito ihagbos dalya. Ay, nagsisgaan ang matan mo, Tiyo. Mauna niya itong babot nga magkagunit at milyon. Tunga ka. Aw, kanano lang di bahimo, Tiyo. Kaya ako man ang utok yung trabaho, Ikaupat nga bahin lang ka. Gabaya ko. Ay, Kamiyan ba ka ng 250, Tiyo? ay. Usam ko tiguwang na ka. Ay. Di ka angay nga mo gunit o akong kwarta. Mamatay ka na. Mupunta dito yung tiguan gayon. Ay, ganong mamatay man ko. Noon ka man, naigo naman kong mugunit ang dakong kwarta. Basta, Tiyo. Ha? Ikaupat nga bahin ka lang. Goy. Gina, pag-unaw na diha. Kung asang napita na ito, batu-batuhan ka itong dalihan. Ikaw na yung noon na dyan kay. Mas ako magagbahin kanya ko. Ako 250. Kung maruag yun mo, Tiyo, Ay, gusto nga mo pa'y dinutong tinipon ka. Kabog ako iniidara kung di pa ko marunong do. Ha, sige. Pag una-una na diya, kay musoroy ko. Isa ka pingon? Mo ni marunong. Ha, magpahangin ko gawas. Ay ko dili ay. Kung marunong nga ginagawa na. Pero gamit sa noon siya. Nasam-sab na mo ihagbos niya, no? Kanang di ko siya makitan. Nag-uulang ko na ko nauna sa pahimang no ni Lily. Ang bahin ba sa iyang gingon nga posibleng mamatay ka kung magpakasal ka na ko? Mauna. Nahadlo kang mamatay? Wa. Hindi ko mahadlok mamatay. Nag-uulang ko nga ang kagalingon akong kaluha. May nagbahad na akong kamatayon. Talya ingon niya na kadautan ng iyong kaluha. Busa angay lang nga magpalayo ka niya. Pero dili siya mapahawa sa inyo. Mupahawa sa samo kung makasal na ta. Kung mahimo na ka na akong legal na asawa. Isa? Oo na. Oh, uy, Dalya! Sud sa bahay! Dali! Sud na sa bahay! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!